Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, kag iban pa. Naisyaga Channel. Like, share, and subscribe. Naisyaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, tungod ari na ang Naisyaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel. Naisyaga Joke Time Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pagharap. Inoy, ari ka di gali. Oo, may gutoy-toy. Nagano ka di man? Nagatuo na. Hala, tuod. Oo kabalo ka may gutoy-toy. Sa amon niya iskulahan. Ano mi Inoy? Mabilib kaya sa ako niya. Kaya nga wala ko ya si binti Hala, tuod. Oo. Ari ang card ko. Lantawa bala. Ay gindala mo gid mi Inoy. Oo kay pakita ko ya sa imo nga. Alam ko ya. Kaya nga wala ko ya si binti. Abaw, abi, Aryo, lantawa. abi. Science 69, Pilipino 68. Te. Hala, tuod. Wala si Benti. Puwerti ba? Ti, pamatud ibisa kun maalam ka. Oo pamangkot ako bla. Ari ay, kabalo kami Inoy, nag-research ko. Aba? Oo, Ano na kung halimbawa, ang duwa ka brand sang habon, impunon mo mabukal na, Siling mo, nag-research ka? Oo gani, amo na nga ginapamangkot ko ikaw kung kabalo ka. Oo basta habon niya migutoy-toy, bisan ano pa na nga klase sang brand. Basta impunon mo ya, mabukal ginaya. Hindi mi Inoy Aba, nga nakasiling ka nga hindi na magbukalaw. kikiway patubig. Uy, Lola, ano natabo sa imo? Nga do ka malipayon gid sa imo, haw? Ay, kabalo ka, apo. Malapit na lang ang birthday ni Lolo mo, Miloy. Ha? Matuod ka, Lola? Oo, malipayon ako, apo. Nga sa iya nga birthday, sus, kasal na kami nga dua. Timayo gid gali, Lola, kay mahanda gid ni si Lolo Miloy. Oo, mahanda siya, pero sa pensyon ko naman ibuhin. Ang importante, Lola, opdanay ka mo sa birthday ni Lolo Miloy. Ay, oo Siyempre, malipayon man ako nga kaupod siya. Anong lutoon mo para sa birthday niya, Lola? Kwan, spaghetti, kay paborito gid na ni Miloy ko. Tuod? Oo, Sanong birthday niya, lahaw? sa December 17. Ay, December 17. Dungan sila gali birthday ni Romel Pineda. Ay, sino na si Romel Pineda? Ay, kwan Lola, ang friend ba lang nga nami magkanta? Ang masahista da sa Saira Blind Massage sa Gaisano? Oo, Lola, sa kabankalan bala. Kung magkadto kita dito, hindi bala. Sa iya ka man nagapamasahe. Oo, nami na magkanta si Romel Pineda. Kung amo, Lola, pwede na siya gali makuha nga makanta sa birthday ni Lolo Miloy. Pwede ganda, wala gana problema ya. Pakantuon tadi sa balay. Tapos la, pakantahon tamandayon si Sir Ryan Quezon. Ay, oo, wala gana problema. Updo niya tong migo yang nga si Sir Rene Roda bala. Ay, oo. Tapos, imbitaron taman ang mga taga-cooperative blind massage. Ay, pwede gud. Ang mga taga-Jespel blind massage sa Iloilo.
kag ang mga taga-praying hands blind massage sa 888. Ay, oo. Pakadoon tadi sila. Nakadto man di gani ila si Manong Ariel Iscaro, si Manong Jerel Aurelio, si Amega Cononali Albacete. Ay, tuod. Oo, sila ni Manong Peter Gabrina, ni Joseph Chua, kag si Manong Hil Andan, si Manong Paul Jan Organya. Upod na lang sila kuno ni Lolo Berto kag ni Lolo Puloy. Ah, si Puloy makadto man der? Ay, hindi lang. Ha? Nga haw? Basi bala kon bakulo na sa nimiloy ko. Pakadoon tadi mga nagaobra sa blind massage kay nami na kuno sila magkalanta. Ho, Lola, pakantahon ta sila. Kay balaan mo apo, dako ginang bulig sa akon sang masahe. Nga, Lola, haw? Kay basta gani nagaedad ka na bala, kadamo ka na siyang ginabatyag, ting ginahimo ko sina, basta nagapalanakit ganing kalawasan ko, har nagapamasahe, gud kuya. Ako man bala, Lola. O, siya. Buligi ako pang grocery kay bakal kita para sa lutoon ta sa birthday ni Lolo mo Miloy. Sige la. Mayo pa siguro. Baklan ta siya cake la. Ano? Baklan mo siya cake? Oo. Para nga, nami bala la sa iya nga birthday. O, sige. Ikaw bakal ha? Imo kwarta. Uy, pare Biloy. Ba, dudugay man nga waitan nakakitanay ba? Di ka daw. Dito sa piyak barangay ho, may ginubra ko dito. Okay. Kabalo ka naman sa ako na bisan tigulang niya, kayod kalabaw yapon. Oh, Ikaw ya, kamusta ka na pare Biloy? okay lang ko Aba, Kabalaga kay double ga text mo ha. ha? Uy, bago ko nito nakilala sa piyak barangay text akon kung kamusta na kukuno. Abi mo kung anong sugpo niya. Saan ko kunong bayad? Pangutang man ta pag may time Pero premiloy, nga do kalain siyang tingog mo Ginhilana at ako sa nagligyan ng mga inadlaw sa buong gani, do ara-ara pa. Ay nga ando pamatsyagan ko si imo do kaluya siyang lawas mo. Akaluya sa lawas ko. Uy, grabe, gid bala sa bunga tsimpo, kay daw uso, gid yung trangkaso, kon kataro, no? Ang hindi lang gura budutlan si Robotino. Ati, oo, kati, kabalo ka naman na iya. Anad niya sa initan, kagulanan, si Robotino. Gani do. Gani kita, sa bitbit ulata, Di po siya makadto. may ginasag-uban siya kuno nga balay ito sa piya ko. Unggan mo siya ha. Ang naman, Kasi dito ba siya makadto sa balay bla? kabalo ka naman ngati, basta maglabay, ganis katerin sila balay. Baw ginagaway, ginadayon sa bintana. Ay, kamahiligon gid niya bala kay Robotino mo. Mahulog ginag pronto ga sa lakagawa. Ay nako, kadelikado man na Parmiloy ba? Gura prelyong do. O anong nalainan mo? Kung mahulugan pronto ang robot. Hindi man na siya robot. Ang iyalan niya nga panghambal do robot. Oo, do. Oo, pero ako bala Parmiloy, mas gusto ko nga mangin robot na lang mo. Nga ba? Para hindi na ko makabatsyag nga kasakit gali magpalangga sa tao nga hindi ka man hinahigugma. Ako gusto ko bagay babae. Nga ban? Para ipabatsyag ko si mo kung ano kasakit na ginambal mo. Aba. Ay, kadamo gid siya nagakatabo sa kalibutan Premiloy, no? Oo ba? Nagligad nga adlaw ganito, batian ko ba? Ang paborito ko nga singer wala na. Si Do? Si Jubit Baldivino bala. Ay, Oo. ato grabe magbirek. Oo, kanami bala siya magkanta. Ato grabe gin magbanat siya. Too much love will kill you. Ba, kuha mo Premiloy? If you can't cut out your life. We're headed for disaster if we wreck you inside. Too much love. Ang laway mo galinasik di sa tubang ko. Baw, kung mangin singer ka Premiloy, burgi ko mo. Dumayo sa bugpandayaw. Oo, kanami bala si mo magkanta Premiloy. Kuha mo gid. Pero kagina pa man talaga istorya, no?
May importante ko tani nga kinahanglan sa imo. Total, daw suod man ta nga mag-amigo. Di lagi bala. Oo. Nagsakit ang tiyan ko, masiyag ko na. Ha? Masiar ka? Masiyag ko na. Ah, sige. Kaya mo dapat sakit, kung may ulam sa ako na. Paripuloy, Oo. kabalog ko nga gapamahati ka. Oo. Bisa nang ihada ko, yun pangaluyagan mo, okay na sa akon. Pati siya ihada mo, gali nangaluyag pa na siya. Pati ihada ko giunay. Pare Miloy, hindi kit pagsirigis ba siyang, ha? Man, nabatian ko sa akong radar, susubong din nga gabi. Ha? Oo. Nga si Bastian kay Puloy ga sikrito tiksanay sa Miloy. Tumawagtang ko ni Sebastian nga. Ay, mako mo na nga. Boy, ni si Puloy Abi, mahilig ni mangguba pang gabuhay sa iban. Particular ni abilidad ni Puloy. Man, mapati kag sindi. Si Puloy, ang kabuhi ni Puloy, mabuot ini nga pagkatawo. Hoy. Man, may nobyo na sa sanguna nga agi black. Oo, ano natabo sa lubiyang agi? Sa sobra yung kabuot, tabi mo, ang agi nagawakal kundi na kuno iya kahita. Uy, yaman. Di ba buot si Puloy mo, di ba? Sari niya na yari sa akong kahita mo. Nga kay buot man ko, sariya kay buot ko, kinuha ko na, 10,000 lang kuno, di kuhaan ko 1,000. Buot ko, pasalamat ka, may ko nagyurot. Buot pa na siya sa amo na nga panahon, ha? Buot. Abilidad gali ni Puloy, no? Ang siling ganas ang agi sa ako niya, niya Berto, ba may share ko si mo. Ikaw na, yan sa kabuot ni Puloy, ang among refrigerator, gimisplace ni Puloy. Malipatan niya? Nalipatan niya kuno din gibutan, siling ko daw sa paypay ko na ginasok ng refrigerator. Diba? Daw silhig lang pamatyagan niya, gali ba? Oo. Pero, seriously, mingguhay kami na ni Puloy. Oo. Amo na gan eh. Amo na nga balaan mo gid ang mga sekreto, gali pa Roberto. Actually, hindi ko manatan ni isugid. Gali ginaunahan ko eh. Ginaunahan ni ka. Oo. Tapos sinabi mo, kadalakat ko sa agwa sa Pilipinas. Sabi mo, nanong binatugo niya sa akon. Oo. Aton lang niya, ha? Oo. Oo. Inatugo niya ang pahamot ba si Ilok? Berarti ba? Nga ang gatugon sa pahamot si Ilok. Kabalo ka na ako na nun, ha? Ati, oo eh. At nga Ano ka na mo na pwede, nos may tawas man. Amo na gani nga. Layo pa, ma-describe mo na si Puloy kung narat kung wala. Pwede Ay, mo ganin okay. nos niya nagurosuha mo. Antes ko guli malipat. Naka-mention si Miloy sa link bala nga nagtupa sa akong radar. Oo. Ako kunong nagsugo, sang isa to ka tao nga mga wat baboy bla para ipakasal. Ano pa to gali? Kabatik. Sige, tanaw sa ba, si Birto, nagbit-bit ka baboy, bawa ni man si Miloy. Pati ikaw? Ikaw giba totoo ang naglabay ka mo? Kami tupdan na eh. Si Puloy ito. Si Miloy bala, kinpadalaan naman ni Guro Chocolate ni Pati Puloy nga ako naman nung itinudlo yato. Ang chocolate guro nga para ka ni Kabasyang, siya naman guro nagkaon eh. Nano pa ba? Sus, pero salig lang gid si Miloy sa akon tani black. Oo. Man kung hindi siya magsalig sa akon, magmata lang gid sa morning, ha? Tigil na. Magmata sa morning, gabi mo, si Basyang, jutay lang nga kulo kadidang ni Puloy, makagat niya si Basyang Leong. Kaya pa, basi tamis giniyab lang dila ni Prepuloy aw. Hindi niya sa dila, ya.
Sa diin mo Dag, nagli. dag-on ka na ni Puloy sa kwarta. Ay, oo, pati si Premiloy, Kwarta dila yung Peter nagamit Puloy. yan. Ay, bisan ikaw, bakal ka ganit Puloy. Ikukwan. Kaisa naman to, Preberto. Ay, sige na. Ay, tama na kay. Nag-link naman messenger si Puloy. Babay pa rin yan. Sige. Don't forget to like, share, and subscribe.